Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam non potest isi diuturnum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan nga mulungtad kun waas kamaturan ni pasukan. Mo'y katarungan nga si Jesus nagpahinumdom kanato. Pabilin mo sa akong mga pulong, kaya akong pulong mo ang kamaturan nga magaluwas kaninyo. San Juan 8, 31-32. Maigsoon ato ning ablihan sa pagampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong Amahan, si Yahweh, nga itong manunubos si Jesus, nga itong maglalamdag, Espiritu Santo Paraklito. Padadi kami sa imong kahayag o kalinaw. Aga ka kami sa imong gahum sa pagtultol ka namo sa kamatuuran nga ikapaambit alang sa kaluwasan. Mahal nga Birhen Maria, among inahan, iyampo kami kanunay. Nga malayo kami sa mga dautan o iyampo usab nga ngamong mga pagkinahanglan iyunghong si mong anak o ikaw dili balibaran. Kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus, Ginoong manunubos. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon niata sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Milatas og nidagan na sa daghang makatuigan gikan sa 1970 hangtod karon 2025 niya gapunta sa DYRF Radio Puwersa. Oya, mga igsoon di ta maglangan niyaman ang atong mga kaubanan karon nga atong recognition si Brad John Porca, si Brad Rudy Racasa, Brad Dennis Bacolod, unya po saluyo nato si Brad Mado Aquino. Ya ato na intagdon si Brad Rudy Racasa. Salamat Bradsok, ug may gabi sa tanan natong mga listeners ng atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gid sa Carbon Market, Barangay Ermita, Cebu City. Nila ni Winnie Miro, Erwin Gokong, og ni Genesis, Veronica, and Mary Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Bradsok sa buhat 17 tudling 9. The authorities made Jason and the others pay the required amount of money to be released and then let them go. Human kakuha piyansa si Jason ug ang mga uman na ini gibuhian nila sila. Klaro kayo nga gikuha ag piyansa si Jason ug ang mga kauban unya gibuhian sila. Sa Hebrano 9:22 sa maayong balita Biblia na kanayon, indeed according to the law almost everything is purified by blood, and sins are forgiven only if blood is poured out. Sumala sa balaod, hapit ang tanang butang, mahinluan pinagi sa dugo, ug mapasaylo lamang ang sala kung kini kapaagasan og dugo. Hebrano 9:22, klaro kayo nga ang sala mapasaylo lamang kung kini kapaagasan og dugo. Sa Episodio 8, sa maayong balita, Biblia na kanayon, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo, tungod sa grasya sa Dios. Dili kininyong buhat, kundili gasa kini sa Dios kaninyo. Pinaagi lang sa pagtuo naluwas kamo. Episodio 8. Sa Hebrano 9:22, Bradsok, mapasaylo lamang sala kung kini ipaagasan og dugo. Akong pagutana ani Bradsok, hay may klaro ani Bradsok. Episodio 8 og Hebrano 9:22. Paliw ko na kong patinaw ani Bradsok. Salamat kayo Brad Rudy Racasa sa imong mayo nga pangutana. Nga gipasukad sa Biblia, Hebreo 9:22, nga nagkanayon nga ang tanang mga butang nga mahugaw, malimpyo ug malinis pinagi sa dugo. Nya imo sang gikutlo ang Efeso 2:8-9 nga maluwas kamo pinagi sa pagtuo o pinagi sa grasya dili tungod sa inyong mga buhat. Mao nga hay may eksakto niini nga atong tamdanan sa kaluwasan nga gipasiuna si Hebreo 9:22, walay bisan unsang kahugawan nga malimpyo kundili hugasan sa dugo. Nanda na to kung doon natay barong-barong nga nakabulingit sa lapok niya,
ato ning hugasan sa dugo, musamutin nun kahugaw tanawon. Unsa magikahulugan niya na. Kaniadto sa daang tugon, gipahinumduman kita sa Ginoo nga mabasa sa libro sa Leviticus, sa Deuteronomio, sa Numeros, ang daang tugon nagpaila nga kinahanglan adunay paghalad. O ang naandang paghalad mong dugo sa mga hayop, dugo sa karnero, baka o kanding, dili uban nga mga hayop. Unya, sugod ni sa panahon ni Adan o ni Iba, nga ilang duha ka anak, si Cain ug si Abel, gisugo nila pagsimba sa Dios, paghalad sa Dios. Kay mo ni ang atong pagi sa pag ila kaniya nga siya atong makagagahom ug pagluwas kanato. Si Abel kay ang iyang gi amuma mo man ang mga hayop, iyang ihalad ang labing nindot ug maayo nga pagkatubo ang karnero, dugo sa karnero. Samtang si Cain, pilion niya ang mga dunot nga mga butang sama sa mga prutas iyang ihalad. Og nagmatikod si Cain nga lahi ang halad ni Abel kay mo padung man sa langit ang aso, ang iya maanod man, mahanaw man pinagisangin. Og mao kadto nga gibati siya og kaligut-gut kasina og sud siya kasing-kasing. Ang daotang hunahuna gipatay niya nga igsuon. Sugod ni adtong paghalad. Og mao nga sa Hebrewanon gipaybawas Ginoo kanato nga ang dugo sa karnero nga ihalad ang usa ka hayop nga mag-utbo sa aso human maihaw ang dugo ibisibi sa altar. Kadto maong ilang tulumanon nga ang mga makasasala moadto gyud paghalad sa templo. Ang ilang saserdote o pare mo'y muhatag og pila ka buok karnero agad sa gidakon sa sala. Practice og pagbansay na kaniadto panahon ni Moises og panahon ni Kristo nga ato sa mabasa sa Biblia nga without the shedding of blood of Christ there is no forgiveness. Sa Episo City 1 nabayran ng atong sala pinagi sa dugo ni Kristo. Mao nga diha gyapon ang kinatibukan nga paghalad sa kapagpasakit o pagpatulo sa dugo sa atong manunubos nga nagapasaylo sa atong mga sala o ang grasya nga gihikaw sa Ginoo sa katawan giuli pagbalik ngadto sa mga tao tungod sa kamatayon ni Kristo. Mao na San Pablo mingon, maluwas kamo tungod sa iyong pagtuog, tungod sa grasya, dili kini tungod sa inyong maayong buhat. Mao na hay magay atong pilion ini para sa atong kaluwasan. Pangutana ni Brad Rudy nga nakahatag ka nato og kalibog og panagsumpa sa Biblia, dugo ba o pagtuo ba o grasya? Ang paghalad sa dugo usa kadto ka halad nga dili permanente. Panahon kadto sa panahon ni Moises nga nagpalandong nga dunay usa ka labing labaw nga halad nga dugo gyapon pero mo ang katapusan wa na ilang halad, dugo ni Kristo. Nya maluwas ta pinagi sa pagtuo grasya dili sa tong maayong buhat. Ang buot sabot ang pagtubos dili pinaagi nato, dili sa tong kugalingong buhat, pero tinuray kanang pagtuo kung pagtuo lang di man makaluwas. Na Santiago 2:3-4 nag-ingon nga maluwas ba ang tao sa pagtuo lamang? Dili gayon. Ang tao maluwas kung ang iyang pagtuo inubanan sa mga maayong buhat. O nanas balang kasulatan. Nasa atong mabasa sa Efeso 2:10, ikaw tao gihimo sa Dios alang sa pagbuhat og maayo. So nagyod dili lang kay sa Efeso 2:8-9 nga atong pagtuo grasya sa Dios magbuhat gyud og maayo. Kay matud pa ni Jesus niya tong batan-on nga nangitag kaluwasan, Ginoo say buhaton akong malangit ko. Og si Jesus mitubag, kung buot kang malangit dong tumana ang mga sugo. San Mateo 19:17. Busa ang pagtuo ubanan sa buhat nga maayo, pinagi sa itong pagtuman sa sugo o pagtabang sa ito'y si katao, kini ang langkob nga paagis kaluwasan. Mao na atong tubag sa may pagkutana ni Brad Rudy Rakasa. Ato na isunod si John Porca. Salamat Brad Chok. Mayong gabi sa akong nanay dia sa Maasin, Malapok Norte. Mayong gabi inay.
Nya salamat sa ko sa biyahe dito Santa Catalina ni adtong Huwebes og Domingo na tanan uli sa buntag. So mayong gabi diha sa taga Santa Catalina, Negros og sa taga Naminaw nagsunod aning programang katinawas pagtuo sa DYRF. Ang pangutan na Bradsok nag-ingon man din nga matugkad ba ang Trinidad. Suma sa Santiago 2:19 usara ang Diyos o persona sa pagka-Diyos. Apan ng Isayas 45:5 miingon man si Yahweh, ako si Yahweh, way laing Diyos, gawas kanako usa lamang ka Diyos. Suma sa unang Korinto 8:6. Apan ang mga Katoliko sayok kay tulo yang Diyos, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Sabi kitinawan ni Bradsok nga tulo day Diyos sa Katoliko. Ang ato'y katubag na Bradsok pangutana nga matugkad bagyod ang Santissima Trinidad. Dili ta makatugkad kay hagip otra kayo ang gidakon sa itong pangutok pagsaom sa giladmon nga dili matugkad aron paghibaw unsay kaulugan sa Trinidad. Sa 1 Juan 5 versikulo 7-8 nagingon si San Juan, tulo ang nagpamatuod sa langit, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, ug kining tutulo usara. Mo na unsaon nato pagsabot nga ang tulo usa, yang usa tutulo. Dunay mga ilustrasyon kun mga implo nga atong matsayran dinhi sa kalibutan. Kung atong tanaw ng dakong adlaw nga mo siga mo pahayag kanato sa udtong tutok, makita nato ang dako kayong planeta nga lag-adlaw. Ikaduha do na kini kainit ug do na say kahayag. So ang adlaw uwan sa kainit ug sa kahayag tulo, pero usara gyud na kadlaw. Kung sa atong lamisa do nay tulo ka garapon, suda natog tubig, mangutan natag pilaman ka garapon. Tutulo, pero usara ka tubig ang naasod sa tuo ka baso. Ang mga dagkong ocean sa kalibutan mao na ang Pacific, ang Atlantic ug Indian Oceans. Pero usara gyud na kadakong laod. Usara kadakong laod, usara ka pagkadagat, pero dunay tuo ka boundary, tuo ka utlanan. Apan usara ka dagat. So dita kaingon nga lain-lain ang pagkadagat sa nining tuo ka Pacific, Atlantic o Indian Ocean. Sa ato sang kalag dunay hiyas. Ngatong kalag dunay tuo ka hiyas panumduman kanang may numdum tas nangagi nga nag-memory. Sa labutan nga makailata unsay mayog dawtan. Nya katuo kanang kabubuton nga gawas non free will nga gihatag sa Ginoo nato. Pero usara ka kalag. Kalag nga nagalangkob sa atong salabutan. Ya nagalangkob usab sa atong hinganlan og free will o sa atong salabutan nga makailatag unsa ang mayog dawtan. Tulo ka hiyas sa atong kalag, pero usara na kakalag. Mausad nga diha sa Dios gipahibaw ta nga tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, usara ang ilang pagka-Dios. Santiago 2:19. Kung nagatuo kang usara ang Dios, husto ang imong pagtuo. Ora usara ang pagka-Dios, doon na lay tuo kalalain nga persona nga Amahan, si Yahweh, ang Anak, si Jesus, ang Espiritu Santo Paraklito. Usara ang ilang pagka-Diyos. Gibat-bat sa Biblia nga ang Amahan Diyos. Kung imong gikutlo ang 1 Korinto 8:6, John nagingon nga nagatuo kita nga ang Amahan Diyos, usa ka Diyos nga atong gidawat. Nya ang Diyos Amahan nga mo si Yahweh miingon usab sa Anak, kining mga pulonga wa ni nako isulti sa mga anghel, gisulti na nako sa akong Anak. Og mingon ang Amahan nga si Yahweh ngadto sa Anak nga mo si Jesus, ikaw o Diyos ang imong trono walay katapusan. Unsa gitawag sa Amahan kang Jesus? Diyos kansang trono walay katapusan. Busang Amahan itugan nga ngiyang Anak Diyos, siya sa nga Amahan Diyos. Unya sa Buhat 5:2 ngadto sa 4 mingon si San Pedro, Ananias, Sapira, namakak mo sa Espiritu Santo. Dili siya tao inyong gibakakan, kundili Diyos. Diyos ang Espiritu Santo. Diyos ang Amahan. Diyos ang Anak. Ug sa unsang pagkaunsaa nga ang usa tulo ang tulo usa, kana dili na matugkad nato. Giagdal na tas Ginoo,
pagtuo lang ug sundi sa mga maayong buhat ug pagsimba aron ka maluwas, dili pagtugkad sa Santisima Trinidad. Mao na nga ato'y kapambit tubag sa pangutana ni Brad John Porca. Dayon niya si Brad Dennis Bacolod atong paminaw. May gabi, mga suking tigpaminaw. Brad, so kanang nakamention magkagtulo, di asat kumanukad sa tulo. Oh. No? Nagikan sunggod sa 1 Tesalonica 5:23 nga ang tao, espiritu, kalag o lawas. Apan ang doktrina sa simbahan ningon duwara, lawas ug kalag nga makaingon ka mura nagkasumpake. Unya naiuban sad nga ang ilang termino dili espiritu, diwa. So lawas kuno, lawas, kalag ug diwa, dili espiritu. So palihog kuno palawom na ni Bradsok. Oh, mayo ka na nga pangutana ni mo Brad Dennis Bacolod kay makalilibog sana. O gagay siya na itong tamdon nga ang mga pulong sa Diyos wala magini magkasumpake. Pero doon na sama sad o contradiction. Sa 1 Tesalonica 5:23 nga kinahanglan nga mag-amping mo nining tulo hangtod sa pagbalik ni Kristo. Ampingi kanunay nga limpyo kini ang lawas, ang kalag o espiritu. Mo na nga sa atong pagbasa makaingon ta nga tulod ay kabahin ng tao. Naay lawas, naay kalag o naa say espiritu. So mao ni ang problema kay ang atong simbahan ingon nga the components of man are two, the body and soul, and the soul of man is spirit. Only two components of man, the body and soul. Duhara gyud kabahin ng tao. Siyang pagkatao na si lawas ug na iyang kalag ug kanang iyang kalag espiritu. Ang atong mga makinadmanon nagpaibaw nga dunay nagkalalaing kalag. Nainganlan og vegetative soul nga dunay kinabuhi ang tanom, mao na iyang kinabuhi. Ang pagtubo, pagpamuwak ug pagpamunga, malaos, malarag, mamatay. Unya ang animal soul, kalag sa mananap nga dunay inganlan nato og balatian. Na sila balatian sa pagpati og kasakit, sa ilang lawas kog latuson, niya makakita, makadungog, o naa sila'y balatian o kanang ilang animal soul kalag sa mananap. Pero mamatay gani ang mananap na wag tang nasad ang iyang kalag, iyang soul. Kay dili man spiritual, dili man espiritu ang iyang kalag. Tinubdan lang sa kinabuhi gikan sa Dios. So lahi sa tao. Kay ang kalag sa tao espiritu ug dili na mamatay. Kung atong pasahon sa daang tugon sa Genesis 35:18-29, muhatag na itong katinawan. Nga nagbati si Rebecca, lisod pagpanganak, lisod yun pagpanganak hangtod nga ang iyang gininhaw, ang iyang kalag, migula kaniya og siya namatay. So, ikamatay dahil sa tao, mugula ang atong kalag ikas tong lawas. Unya, sumpay ni Ana, sa Genesis 35:18 niya kama 29 ug namatay si Isaac kay ang iyang espiritu migula kaniya. Sumalantaw nato nga ang kalag ug espiritu pareha mugula gikan sa atong lawas sa adlaw sa kamatayon. Mao na nga malibog tag pangutan-on nata. Kuno nay lawas ikamatay nato mubalik man na sa abog sa yuta. Ecclesiastes 12:7. Nga ikamatay nato na may habilin atong kalag ug lawas. Ang lawas akong ingon kagadinaw balik sa bug. Ang ato dayong kalag ug espiritu. Ikamatay nato asa man apadong. Mayon hukman ang kalag. Ya, kung nahukman sa Dios ang kalag, asa man pauli ang espiritu? Moadto ba siya sa Dios? Depende kay ang espiritu sa kataong makasasala di man malangit. So dili na mahiusa sa Dios. Mao na makalibog na. Mao nga ang simbahan naghatag kanato
o katinawan. Nga kanang atong kalag espiritu, ikamatay niya na, dili na siyang namatay, kundi ang lawas. Ang espiritu mo balik sa Dios. Buhi na kanunay. O nakita ni San Juan. Pag-abli sa ikalimang silyo og patik, nakita ko, mato ni San Juan. Ang ilabihan kadaghan sa makalag, nga sa dinhi pas kalibutan, sila matong gipamatay, nga nagpatag kilabihan kadaghan libo-kalibo ka mga lawas sa mga minatay. Pero ang ilang kalag, matod pa nakita ni San Juan, nga nagsimba sa Dios, makalag sa mga santos, nagampo sa Dios alang kanato. So, kalag di ay, o kana atong kalag, mao man na ang espiritu sa tao. Nga usara, o Jesus bingon sa San Mateo 10:28. Ayaw kahadlok sa mapatay sa lawas, pero dili nakapatay sa inyong kalag. So atong kalag dili mamatay matud pa ni Kristo. Og mao na nga ang simbahan itug-an kanato nga ang tao duha ra ka bahin. Lawas ug kalag. Og atong kalag espiritu. Other souls are not spirit. Ang kalag sa tanom, kalag sa hayop, kalag sa isda, ikamatay nila, mawagtang na sila sa kawalaan. Pero ikamatay sa tao, ang lawas mo balik sa abog, pero ang iyang espiritu kanunay buhi. Nga mo na hukman sa Ginoo mong kalag, kay usara man na ang atong espiritu. So mao na ang explanation kung pamahayag sa atong sibahan. Sa Fundamentals Catholic Dogma, page 94. There are two components of man, the body and soul. And the very soul of man is spirit. Meaning, man has two components, the body and soul. And the body of man is spirit. Mao na nga duha ra ka bahin ng tao. Kaya sa kadakong kalibog mahitabo sa imong panghunahuna, kung tuo na kabahin, ikamatay sa tao, ang iyang lawas balik masabog, ang iyang kalag o espiritu mangguwa. Hay may hukman nini ang kalag o espiritu. May ang kalag, hukman sa Dios. Ay man na iyang espiritu, asaman pa doong. Mapaong ba na nga dos kawalaan? O dili, kayong espiritu, wala may kamatayon. So mo na, mahinigugma kong magsuon, saktong simbahan. Nga duha kabahin ng tao. Lawas ug kalag. Ug kanang atong kalag, espiritu. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Brad Dennis sa Bacolod, niya mo balik marita ni Brad Aling Bacalso. Dagang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo ug may gabi usab sa tanan nga nagsunod sa atong programa ang Katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa atong istasyon DYRF Radio Puwersa. Arita sa akuan, Brother Sok, sa description sa giingon nga Iglesia Katolika Apostolika Romana, nga giingon din nga usa Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. So linhita sa balaan, Brother Sok, giingon man dito sa dili Katoliko nga nganong balaan man nga usa ra may balaan nga mao raman si Kristo. Ug dili sa ikalimod nga ang inyong Santo Papa dinay usa sa mga Santo Papa ninyo nga ningon pa gid sila pagsulti nga grabe ang iyang binuhatan nga mga immoral iyang gisulti nga kato si Alexander VI nga ang iyang tinudngan si Rodrigo Borja sa Amerika, matud pa nga grabe ang immoral nga gihimo sa mga babae. Dito iyang gipangasawa, dagan iyang gipangasawa ug iya gilakip ang iyang anak. So mahimo ba ni ang ilang konklusyon mao ni? Mao ba ni balaan sa inyong tinuang Iglesia Katolika nga doon na may mga Santo Papa ninyo nga gabuhat o immoral? Palihog, Brother Sok, explain. Kanang pamahayag nga walay laing balaan mora si Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang usa ka absoluto nga pagkabalaan, siya rang usa, dili na way makatupong niya na, kay siya Diyos man. Pero ang mga tao nga musunod, mutuo kaniya mutuman sa mga sugo o maghimog mga buhat nga sakripisyo alang sa kayuhan sa uban, magkabalaan na sa mga tao. Na sa pinadayag 14:12, mao ni ang pailob sa
mga balaang mga tinunan ni Jesus nga mao ang pagpabilin sa tinunan ni Jesus ug pagtuman sa mga sugo sa Dios. So di modo naagi mga balaan. Nasa unang suwat San Pedro, mingon si Jesus, maingon nga ako balaan, kamo usab mahimong balaan. O sa Roma 11:16, ang punuan nga mao si Kristo balaan. Ug kamong mga sanga niya, mahimusan nga balaan. Kay balaan man ang magtutukod sa simbahan, mabalaan sad kadtong naa sa simbahan nga mga buutan. So, mao ni nga naagyoy daghang mga nga santos na. Og dili yun, mayngon nato nga siya hingpit ug walay sa mga balaan. Siya si Kristo. Pero kadtong nagsunod kaniya, mahimo sad nga mga balaan. Ug ato nang mabasa sa Biblia nga kinadayag 6:9-10, pag-abli si kalimang nga patik, nakita ko dito sa langit ang daghang makalag sa mga balaan nga sa dini pas kalibutan sila gipamatay tungod sa ilang pag-alagad sa Dios. So naagyod nasulat sa balang kasulatan nga dunay gyud nga santos tungod kay mao'y bunga og premyo nga kadtong nagtuo, nagtuman, nagbuhat og maayo, ikamatay nila makadangat sa langit. Og dunay gikanunay Santo Papa nga ekstraordinaryo tagsaon nga pagkabalaan sila gipurung-purungan so sa ka ganti nga maong pagkabalaan, pagkasantos og nasulat sa Biblia nga naay daghang mga balaan. Mao na atong tubag sa pangutana ni Brad Aling Bacalso, niya atong tagdon si Mando Aquino. Salamat Bodzog ug may gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Bodzog, ang ako pangutana Bodzog ba kining mahitungod sa kuan ang kuan ba sa Dios Bodzog ba ang iyabang kanang di man matugad Bodzog no ang iyang kabubuton Bodzog ba ang iyang kuan ba mga misteryosong buhat Bodzog ba kay kato ba si kuan Bodzog ba usa ka dakong makasasala ba si kuan ba si Dimas ba nga nagungaw na sa kamatayo kuan ba kamatayon ba tupad sa ni kuan ni kuan Jesus Bodzog ba nga gikuan siya sa cross unya Bodzog katong pag-ingon ni kuan Bodzog ba katong pag-ingon niya Bodzog ba nga Jesus hinumdumi in taon ko nga matua ka na sa imong kuan paraiso unya sa pagtubag ba ni Bodzog ba ni kuan Bodzog ba ni Ginoong Jesus Bodzog ba nga karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako katong pagkasultiha Bodzog ba ni Ginoong Jesus Bodzog ba kuan mo to kanang buhi pa man sa ato Bodzog wa pa man sa musaka sa langit Bodzog kay katong pag-ingon niya Bodzog ba nga karong adlaw adto ka sa paraiso di adi-adi din bad ni kuan din si kuan bad si kuan kay di man mamagkak si kuan bad si Jesus bad. So atong tubag niya na mao nga nasa Lucas 1:37 nga nothing is impossible with God. Walay imposible sa Dios. Siyang pagkamakagahom o siyang katuyuan. Nya kadtong mabasulon may sulon nga makasasala nga usa ka tulisan og kawatan nga nabati ni Jesus nakita unsa ka kinasingkasing katinuod siyang pagkinulsol. Gitutukan lang Ginoo na hibaw ng Ginoo nga kadtong tawhana na bag-o na. Yaningon man si Dimas nga Ginoo kung tuwa ka na si mong gingharian hinumdumi ko. Tubag dayon si Jesus, dili lang kay hinumduman ko ikaw. Oje mecum in paradiso me. Oje sa tupakaron dayon. Karong adlaw dadon ko ikaw sa iyong paraiso. Mura ang lawas ni Dimas, namatay man siya, lawas ni Istas, katong kauban niya, namatay man, habilin nilang lawas. Pero ang espiritu o kalag niya itong tao nga nagbasol, nga ningon si Jesus, dadon ko ikaw sa langit. Sa akong paraiso, matuman gina. Tungod kay gustos Ginoo nga
ipaybaon niya ang usa ka dakong panig-ingnan, usa ka dakong sumbanan. So sa kataong makasasala bisan unsa kadautan, pinumuhunong siya pagpagasa. Dili ta mingon nga unya na lang ko muhunong pagasa, Ginoo, kanang tiguang na kay ko kay ganahan bagyo kay ko ning kaliboy kalipay ning lawas nun nga mga kaugdahan. Dili na mahimo, magandam ta kanunay tungod way tiguang, way batan-on ug bag-ong na tao nga makaipsot kun atagan tas kamatayon. Magandam ta, di ta mingon niya nagmatiguang ko, Ginoo. No, bisag kinsa nga mga tao sa kalibutan makasaksi nga daghang mga batanon, mga bata pagani mga matay sad. So ang punto lang kung matuman ba ni Jesus kayo man siya mamatay ang atong Ginoo, nabanhaw nipuyo pa man siya gani mga 40 kaadlaw uban sa mga apostoles, sumad siya mabanhaw. Yang anong kaadto siya lang kadaas langit nga na mabilin pa man siya din siya ta. Mao lagi na ngayon na ito ganina nga nothing is impossible with God. Why di mahimo sa Diyos nga magagahom? Busa si Moises gani nga namatay sa mga 1500 BC, unya nagpakita man siya panahon ni Kristo. Buhi kayo, nagkasulti sila. Nasan Mateo 17:1-3 nga si Moises nakigsulti kang Jesus ug si Jesus nakigsulti kang Moises. Muna nga nagpasabot nga ang espiritu o kalag ni Moises kaangko na sa ganti si Ginoo bisan ang paghukom sa adlaw sa panudya unya ra sa pagbalik niya, pero naay iyang gitagan-an kadtong mga nangamatay nga matarong maayo ang ilang kalag dadon din niya sa langit. Asa mabasa na sa 2 Corinto 5:8-10 nga human sa kamatayon sa tao biyan niya iyang lawas ug ang iyang kalaghukman na is Ginoo ug madawat niya ang ganti diha dayon kun siya uban pas lawas nagpuyo sa buutan nga kinabuhi. Mao na itong tubag sa may pagkutanan ni Mado Aquino, niya balik ta ni Brad Rudy Recasa. Salamat pag-usab Ladsok ug may gabi sa tanan natong mga listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayox Limbaga, Saning Laraga ug ni Luis Antumo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Ladsok sa Sirak 20 tudling 24. Lying is an ugly blot on a person character, but ignorant people do it all the time. Ang pagpamakak, may usa ka mangilad nga buling diha sa kinaiya sa usa ka tawo. Apan ang mga ignorante naghimo niini sa tanang panahon. Sirak 20 tudling 24, klaro kayo ang mga ignorante naghimo niini sa tanang panahon, naghimo sa pagpamakak. Sa buhat 10:34, Peter began to speak. I now realize that it is true that God treats everyone on the same basis. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Buhat 10:34, klaro kayo ang giingon ni San Pedro, ang Dios walay pinalabi. Sa Isaias 44 tudling 2, sa maayong balita Biblia na kanayon, ako ang Ginoo nga mo'y nagbuhat og naghulma kanimo diya sa tiyan sa imong inahan, tabangan ko ikaw. Busa, ayaw kahadlok o Israel, katawhan nga akong pinili o katawhan nga akong hinigugma. Isaias 44:2, klaro kayo, dunay pinili si Jesucristo, apan wa kuno siya pinalabi. Akong pangutana, wa man kay pinalabi si Jesucristo basok. Nganong ang Israel, iya man gipili o iyang higugma. Sa pa ang Israel ay maluwas ang Ibalsok, watay labot, paliho kunog patinaw ang Ibalsok. Salamat kayo, Brad Rudy. Ang tubag na ini mao nga way pinalabi ang Diyos. May tungod sa iyang pagpangluwas sa mga tao. Way gipili. Nga katong mga tao nga bisan makasasala sama ni Dimas, sama ni Judas Iscariote. Kato si Judas Iscariote, wa gito maginulsol. Pero ang tanan nga maginulsol, makaangkong Diyos sa kaluwasan. Sato pa, iyang ipahamtang, way pinili sa iyang kabubuton ug buluhaton pagluwas. Ngano sa 1 Timoteo 2:4 ningon man si San Pablo, mao ning kabubuton sa Ginoo. Mao niyang tuyo nga walay usang maimpierno kundi ang tanan malangit. Pero sa unsang pagka malangit, mao nang naa sa
Ezekiel 18:27. Ningon ang Dios, kung ikaw dako nga makasasala, hunong pagpakasala. Nya tumana ako mga sugo, pagbuhat og mayo, luwason ko ikaw, ablihan ako ang langit alang kanimo. Naa sa Ezekiel 18, versikulo 27. So, mao na kondisyon nga way pinalabi ang Ginoo alang sa pagluwas. Pero doon na siya pinili. Mga pinili sa mga tahas ug buluhaton nga iyang ihatag niya itong mga takos ug iyan nang ipili. Sama ni Jeremias. Nasa libro ni Jeremias kapitulo 1 versikulo 5, mingon ang Dios, Jeremias, dito pagani kasatian sa imong inana kailan ako kanimo. O gipili ko ikaw sa buluhaton nga akong ihatag kanimo. Sa ato pa, doon na dahil may pilion ng Ginoo sa buluhaton o tahas nga iyang ihatag sa iyang gipili. Ang Israel pinili sa Dios tungod kay gikan niya na matao ang usa ka bata nga sa ka Jewish Israelita nga sa lalang Espiritu Santo ang maong inahan nanamkon sa anak sa Dios nga nagsulob naglawas nga mao ni Jesucristo. Busang Israel ang katawhan sa Dios pinili sa buluhaton tahas nga importante kayo, dili tanan. Pero may tungod sa buluhatos kalawasan, way pinalabi ang Dios, nagtinguha ang Dios ngang tanan maluwas ug makadangat sa kaluwasan. Pinaagi sa pagsanong sa Ginoo, sa pagbiya sa sala, pagbuhat og mayo, pagtuman sa sugo, maluwas ta. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Brad Rudy Racasa, unya atong tagdon si Brad John Porca. Salamat Brad Chok. Mayong gabi diya sa taga Matalom, labi na ni Judge Julius Ubos ug sa mga kauban sipli diha, labi na sa atong obispo diha sa Precioso Cantillas. Mayong gabi ninyong tanan. So ang atong hisgutan pangutana Brad Chok, nag-ingon man ang relihiyon managsamara ang tuyo ni kaluwasan. Nya din sa Santiago 1:27 Brad Chok na may giingon nga relihiyon nga putli. Unsa may sakto Brad Chok na putli nya naa day paragsama na ang kaluwasan be. Tagay kuno katinawan nung tanan ni Brad Chok. Doon ay mga kaigsunan natong mingon nga no religion can save. Why relihiyong makaluwas? Unsa may makaluwas? Kutlo sila sa Biblia. Buhat 4:12, walay laing ngalan gihatag sa langit. Aron kita maluwas ang ngalan ni Jesus. Gihatag sa langit ang ngalan ni Jesus aron ta maluwas. Busa way relihiyong makaluwas. Ang makaluwas mao nga duna kay pagdawat ni Kristo nga imong personal nga magluluwas o kining imong pagkahuyang ug pagkadawtan iyang pag-uhon aron ka maluwas. Dili relihiyon. Mao na ang ipahayag sa uban. So, husto ba na? Dili na husto. So, saka panultihon sa principle of purpose. Kung sabi ni siya ng principle of purpose, ato pa, matagbuhat sa Ginoo doon na iyang katuyuan. Ang katuyuan niya, pulos matarong ug mayo. Busa, kung nagtukod si Jesus og iglesia, nga usa, Santa Katolika Apostolika, doon na siya tuyo. Nga maong pagluwas. Og nasa kaalam 41:8, alaot ang usa ka taong way relihiyon, siya malaglag. Kunwa siya relihiyon, siya malaglag. Alaot ang usa ka taong way relihiyon og nagsalikway sa balaod, malaglag siya. Busa unsa man day relihiyon nganong gikinahanglan man nato nga maluwas ta. Ang relihiyon mao ni ang atong paghupot ug pagtuo sa Dios, panihuha pagtuman siya mga sugo ug paghalad sa itong kinabuhi ngadto kaniya. That is religion. Matod pa ni Webster's dictionary, religion is man's faith and obedience and sacrifice to follow Jesus. That is religion. Ang relihiyon mao nga atong pagtuo ug pagtuman sa sugo sa Dios ug pagsunod sa mga lakang ni Kristo. Mao nang Christian religion. Mao na sa Wisdom 41 verse 8 nga alaot ang taong way relihiyon ug way balaod sa sugo sa Dios, sila malaglag. Naa sa Kaalam kapitulo 41 bersikulo 8. Ug doon na ba relihiyong makaluwas? Doon na. Nga Santiago 1 kapitulo 1 bersikulo 27. Ang relihiyon nga kaymutan sa Dios
sa ato pa makaluwas ang relihiyon nga kahimutan sa Dios. Mao kadto ang pagpuyo sa katao sa pagkamatarong ug pagkabuutan og sa iyang pagkamahinatagon sa makabus ug mga laot. Mao na ang relihiyon nga makaluwas. Mao na gisulti ni Santiago kapitulo 1 bersikulo 27. Importanteng relihiyon kay kadto bitaw si Saulo nga nahimong San Pablo, doon na ito relihiyon. Mainiton kay siya sa tinuhuan sa iyang ginikanan. Kay siya Hudiyo man ang tinuhuan siya mong ginikanan, Judaismo, mosaika, relihiyon, mosaika. Sabot relihiyon nga gitukod ni Moises. Mainiton kay siya, pero dihang nakabig siya kang Hesus, dihang itultulan siya sa katingalahang kahayag, iyang giwakli ang iyang relihiyon nga relihiyon mosaika, o misunod siya sa relihiyon ni Kristo. Nanas Galacia kapitulo 1 niya versikulo 3 nga tusunahan. So, mainiton ako sa relihiyon sa akong ginikanan. Apan karon mitaklin ako ug misunod ako ni Kristo og sa iyang tinuhuan. So doon ay tinuhuan makaluwas kay nipili man si Apostol Pablo kikan siya pagkadunay relihiyon sa ginikanan, iyang gibiyaan og misagop na siya ug mituman na siya sa lakang sa relihiyon ni Kristo. Doon ay relihiyong makaluwas. Nasa Buhat sa mga Apostoles kapitulo 14 versikulo 37. Mingon San Pablo, gipili kita gipili kita sa Dios. Gipili kita sa Dios nga mahimo kitang mga instrumento sa mga nagpuyo sa kinatumyan sa yuta, mga luog ng layo, mga tao nga wa pay pagtuo, nga kita nahimong instrumento sa mayang balita o kita maong gamiton sa Ginoo aron pagluwas kadila. So naagyod doon ay giangkon sa mga apostoles nga sila gamiton sa Ginoo nga mahimong instrumento sa kaluwasan ngadto sa mga hentil. So doon na gyud relihiyon nga makaluwas. Amo na atong tubag sa mangutana ni Brad Dennis. Dennis ato sang tagdo ni Brad John Porca. Okay, Brad Sok, doon na sad ko'y pangutana ba nga may tungod bito ining pagpanguros. Doon na ko'y kaila nga Katoliko, Tagalog, ilado sa Manila nga speaker, ningon siya nga ang ato kunong pagpanguros sayop kay kung gikan kuno sa agtang ngadto sa dugan unya sa baga, kung imong tanawon krus nga binali. So dili na mao kay anti-Christian na kay ang sakto jud kuno gikan sa agtang ngadto sa tiyan unya dayon sa baga, di tanaw nimo krus na gid ang ang porma. Una, unsay sakto gid ani nga pagtulunan si Man Bradsok. Kadua, inig panguros ba nato moapil pa apilon pa na nato paghawak ang kumagko? So, paliog ang panguros ang krus nasa 1 Korinto kapitulo 1 versikulo 18 o 1 Korinto 1 versikulo 23. Mingon San Pablo, alang sa mga nangawala ang krus binuang, pero alang kanatong ginaluwas ang krus gahom sa Dios kay si Kristo maong gahom sa Dios. Bugat kayo ang gipahayag. The cross is identified with the Redeemer because the cross was used by Christ to redeem us. Mao na nga, alang sa nangawala ang krus binuang, pero alang kanatong mga kiluwas ang krus gahom sa Dios kay si Kristo mao gahom sa Dios. Now sa atong pagpanguros atong mahinumduman nga nasa na sa Biblia, nasa Pinadayag 9:1 ngadto sa 4 nga niabot ang katalagman nga milampurnas sa mga tanom, mga hayop, mga isda ug lakip sa mga tao. Gawas lamang niadtong mga ipatik sa ilang agtang. Unsay ipatik sa agtang? Sa Pinadayag City 4, 144,000 nga mga lalaki nga wala mabulingi sa babae
mga limpyo ug mga hapsay sa ilang kalag, sa ilang pagalagat sa Ginoo, ug nagapaton sila patik sa ilang agtang. Kung siya patik sa agtang, diha nila, diha ang ngalan sa anak o ngalan sa mahan. Nga si Efeso 1:13, iapilsad ang Espiritu Santo nga patik. So, mao na nga, nagilitukunon sa atong paglitok, atong nandan, sa ngalan sa mahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Na ang uban nga, nag-isgot nga, ang hustong panguros, naa sa agtang, dayon sa tiyan, o dayon sa kining sa mga bahin ng agtang niya mutiyan o salin abaga, no? Muna ang panguros nga sa ato pa, ang ato matud pa, dili mao kay binalitad man, dili man parehas sa kuros, kay may singalan sa mahan niya sa anak ritos tiyan niya dayon diya na sa kining duha ka abaga. So mo na hustong panguros. Kisa may nagtudlo na ito sa panguros. Tukay digyo kayo. Tanang mga katigwangan na itong hiabtan pa ito. Kung lula, Diyos nun makayo. Huwag ito may nguros nga siya. Singalan sa mahan niya nga risagtang. Niya nga restiyan. Nga depende na sa pagbadlis. Na may pagbadlis ni mo nga vertical. Na ibadlis ni mo horizontal. Kuros mo po na. Oh. Mo na nga ang sign of the cross doon ay nganlan tog essential og naay nganlan na to og kining somewhat in a way as non-essential. Kaya bisan ganing di ta kapanguros, kumingon ta Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, luwas sa ako. Wa ka maguros, pero naa gihapon ang nganlan power of the cross. Okay, what is the power of the cross? Mao na the Father and the Son, the power of the Son is the power of God, wisdom of God. Yeah, likewise, nga mao na ang litukuno nato na sa Isaiah 9:4. Mingon ang Dios sumala sa Jerusalem Bible, ang Dios na mulong sa mga anghel, pangadto kamo sa syudad og markahig krus ang agtang sa mga tao, batag tigulang babae ug lalaki. Hawana panaw kamo sa inyong muluhaton, inigbalik ninyo atagi kog taho unsay ginangatan ni adtong inyong gihimo. So human sa panaw, namalik sila og mitugaan sila sa Dios kadtong gihatagan namo og sign of the cross, paghatag og marka sa cross silang agtang, nangabuhi sila hangtod karon. Pero kadtong way sign of the cross, wa na mo markahig kuros ng agtang, sila nangamatay. Sa to pa, the cross is the sign of Christ, the sign of the Father and the Holy Spirit, niya that is life. Mura nga, wa man na siya ibutang nga sa tiyan og abaga, ningon naman nga markahig cross ang ilang agtang. Ang karaang mga basahon, markahig tao ang ilang agtang. Kanang tao, T-H-A-O, litra na. Mao nang katapusang titik litra sa mga Hudiyo. Nganlan og tao. Pero ang marka na nag-imo ng i-drawing isuwat, parihag yung cross letter T. Small letter T. Kuros man na. Mao na sa Jerusalem Bible, ang igamit kuros yun. Ug sila giingnan sa Dios, mga anghel. Markahig krus sa ilang